Kitang nanimba dinhi, doon na gyud tay mga kaaway. Doon ay mga tao nga atong gipasakitan. Doon ay mga tao nga atong gibuhatan og dili maayo. Nindot ni nga mamalandong ta tungod kay sa matag adlaw nga tanan, moabot man gyud ang pagkawala sa atong pasensya. Moabot gayud ang kahigayunan nga duna kitay makaaway. Umuabot ang higayon nga dunay dili makagusto kanato. Dunay panultihon nga nagkanayon. Forgive others not because they deserve forgiveness, but because you deserve peace. Akong usbon, forgive others not because they deserve forgiveness, but because you deserve peace. Ang pagpasaylo dili lang para di ay ngadto sa tao nga atong gipasakitan o nakapasakit kanato, kundili para sa pagkamalinawon sa atong kaugalingon. And this is what Jesus was trying to tell us today. Kung sa mga batan-on pa ni nga termino nga makadungog sa ebanghelyo karon ni Kristo, basin mo ingon, pag-sure Lord, tinuod ning imong gisulti, no? Kay sa unang higayon dinhi sa atong ebanghelyo, miingon man si Kristo, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo alang niadtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang manghimaraot kaninyo, ug pag-ampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. In reality, sayon ni himuon lisod. Lisod, no? Kay ang natural reflex sa tao, kung masakitan gani siya, mubalos gyud. Ang uban mubalos diha-diha. Ang uban maghuna-huna pa og unsaon niya pagbalos nga mas grabe pa ang iyang himuon ngadto sa iyang isigka tao nga nakapasakit niya. Wala gyud siguro'y masakitan nga moingon, sige lang, pipila lang ni ana ang nakadawat ni ana nga hiyas o gasa. Wala siguro'y giaway nga moingon, sige lang, ila pa karon. Kasagaran ang atong kasing-kasing muinit gyudayon, mangita tagpaagi unsaon sad nato pagbalos ang atong isigka tawo. Karon gitudluan ta ni Kristo niining lisod apan angay natong pagabuhaton. Difficult but it is necessary. Nganuman mao man ni ang bugtong paagi, usa sa bugtong paagi nga mahibalik ta ngadto sa gingharian sa Dios. If we learn to forgive others, we also show love to others. Nga nagkanayon, when you forgive, you heal. When you are healed, you learn to let go. And when you learn to let go, you will imong panglantaw sa kinabuhi. And then you will just simply say, nakasala siya, and I need to forgive. Ngano manggod nga lisod man ang pagpasaylo nato ngadto sa atong isigkatawo, palunon ang akong kalagot hangtod sa kamatayon. Sa inyong tanaw, kasing bugat, then you will not rest in peace. Rest in peace means, I am done. I learn to let go, and I learn to let God. That's why now, I am willing to go back to where I belong. And that is in the dunay nindot nga giingon sad si Kristo dinhi sa atong ebanghelyo. Mingon siya, kun mauray gugma kasing-kasing. Of course, the Lord will not enter into your life diha sa imong kinabuhi because you are already full of negative emotions and feelings nga imong gidala-dala. The Spirit of the Lord will not enter into a person's body kasing puno sa kalagot. We learn and we need to let go of those feelings. Mingon si Kristo pagpadayon sa ebanghelyo, pag Ginoo man siya, kita tao man ta. But mind you, mianhi baya si Kristo sa kalibutan. Aron pagpakatao ug tudluan ta unsaon pagpuyo nga mahimong tawhanon is to be a
Therefore, dili di ay lisod nga mosunod ta sa tao. Ang atong pagbati o iyang pagbati is the same as human beings. Ang atong mga emosyon, pareho usab sa iyang emosyon. Nainumdum sa iyang higala nga si Lazaro. Si Kristo mikatawa, mikaon, gipaningot, the same as human being. Therefore, sayon ra di ay sundon unta ang kinabuhi ni Kristo kung aton sa nako ang Pasko. Unya og di nakakaabot sa Pasko, human ra ka sa pista sa Surigao kay namista man ka, unya nakadala kag COVID, na high blood ba, patay dito. O sige lang Father, kay naapay akong gipaabot, muabot ra ang higayon. Kanus-a pa man ka magpasaylo ug mangayo pasay anak kasilinganan kung adto na ka nag-uwang sa kamatayon. While we still can, we need to be reconciled and forgive others. Ganiha samtang na malandong ko sa akong pamalandong kaluoy sa Dios, muragwa na mangyud. If my memory serves ko, naglagot sad nako, ug naghuna-huna og dili maayo nako, sa akong pagpamalandong kaluoy sa Ginoo, unsaon nimo himog maayo, bisan unsaon nimo himog nindot, bisan unsaon nimo pagbuhat og kaayuhan ngadto nila, noon nagyoy mo ingon, dili maayo ang imong buhat. Bati ng kanato. Adi lang sa tamasuko kung ang uban dili sad mudahig nato. Ilahapod na, no? Kita ang atong kaugalingon mao'y atong tan-awon. Healed. And that when we are healed, we learn to let go. And when we let go, we grow. As human beings, it's a very difficult thing to do, but it is the right thing to do. Para pagtapos sa akong pamalandong, 5 years ago namatay, gipusil dito sa iyang apartment, tingali tungod sa kaso, no? And 2 years after, ang nagpatay sa iyang anak, ni-surrender sa imong anak. The good thing happened to the mother was, pagkakita niya sa nagpatay sa iyang anak, ang ligaw ka, ug imong giangkon ang imong mga sala. Way lain nga migawas sa iyang baba. Iyang gigakos ug nagpasalamat sa iyang nagpakita. Ug hangtod karon, katong inahan is still supportive raman siya pagpatay sa akong anak. Kinahanglan nga ako siyang tabangan, ay unsa na malay mahitabo sa iyang mga anak. Ang duha sa iyang mga anak nagpatay, moingon dahin ta, kinahanglan mangita gud ko gustisya, kinahanglan makabalos gyud ta, kinahanglan imo gud bayran ang imo mga sala. But this, malipayon ko Father, nga nakatabang ko nila o nakapasaylo ko sa nagpatay sa akong anak. My daughter may now rest in peace. Subo man palandungon, apan malipayon ko tungod kay ang akong kasing-kasing, ang atong attitude. We learn to forgive. We need to forgive because that is the right thing to do. Amen. Kita sa Diyos Amahan,